Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhit sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bayad ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing adalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini kihapon sa Priscilla Racanas, kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tugog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo o online streaming. Sa mga sama na kong OFW, magkahatagod kini og inspirasyon og ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi o kasinatian isip usa ka OFW. Usa ko ka seaman, daghan ko og kasinatian sa kinabuhi nga alang nako makahatag usab kini og pagtulunan sa uban mong nagpadako kaninyo sa akong sugilanon. Tagualan ko sa ngan nga Rolando. Larga na kong Manila. Kay mag-asikaso ko sa akong papers. O medical exam na po na ako. Kaya musakay na ko next month. Dali alasan malapay sa adlaw, oy. Marag, pag-ura man kang nanaog. Mga lagi, paspas kayo. Tunga-tunga na gudron sa buwan. Yan next month, larga na ka. Matupagit kag Manila. Wala gito'y panahon na ning to, ha? Huwag tayo mahimo. Saon, maumuni akong trabaho. Alain, sabta lang sa, ha? Para nasabitaw ni sa itong ugma pon o maghimo na taga atong pamilya. Kasabot naman ko, analan ba? Mingawan lang git ko nimo. Kadi ito kayo ang panahon alang na ako nga mag-uban ta. Nya sa kalit lang. Nanasad kay schedule nga masakay na sad. Hinoon, makamingaw gano'n noon. Pero sa laing bahin, advantage mo sa di, para nako. Swerte na kay ko ining akong kompanya ay. Ang ubang siman ganay diha, mag-antos pa taon, magpaabot pagdugay, una pa makasakay balik. Hinoon sad. Grasya na sa Ginoolan. Mao gani, ilan ta mo reklamo. Wa mo ko mo reklamo. Mag-uol lang ko. Kay, mingawan lang ko nimo. Nga nung bitaw ng uyab pagsiman. Lane, yan ako sa Manila. Nana ba sa bahay si Mike Agaw? Wapoy, nga pa sa airport. Ni-report lang dahil ko na imugod nga niyan ako. Okay. Kasweet ka din akong labs, oy. Amping ka di, ha? Oh, syempre. Nagod ka na nagpaabot na ko. Sige na, bye na, ha? Message ako later. Bye. Love you. Love you too. Go, pusta? Niya, guwapo gyapon go. Ano, yun. Kaliwat yan na nato gwapo. Mo. Tayo! Uy, Niadto kog Manila
alang sa pag-process sa akong mga papers, alang sa akong pagsakay sa barko. Ug dito mi stay sa bahay sa akong igagaw. Suod kay mi sa akong igagaw. Samtang nagsultihan ay mi, dunay mi abot nga usa ka babae. Guwapa ug may purmasat. Gigi ang iyangan. G, ikaw ko din na. Sa may ato. Ay, unya na lang, Nat. Naman day kay bisita. Ay, okay Roy. Ako ni gagaw. Ila-ila de mo. Akong igagaw si Rolando. Roland for short. Hello, Roland. Gigi. Hi, G. Roland. Okay ra makig-check hands? Okay ra, uy. Nganong di good. Nice to meet you. Same here. Oh, saan ka na ituyo ni mo, G? Kuan. Manghuam unta ko sa imong martilyo ba? Martilyo? Uy, saan mo ni mo martilyo? na ako'y lansangan, good. Naguba man ang kabinet sa kong kwarto. Tempa, ikaw ang muayo? I mean, ikaw ra ang mo trabaho, ana? Oo, ako ra. No, kumawad ka? Kababae ni mong buhat, niya ikaw ang mamanday, ana? Wa man ko'y choice. Solo raman ko. Sige na, Nat. Pawam ako. Oo. Kanit akong kwaon. Yo, saman, lamian ka? Uy, lamig kayo. Go. Ingnan to, di ka, magpangita yung gagaw. Tinuod ka, go. Magpangita, gigo. Kanag yung lubot gawo na yun eh. Lamig yun eh. Ako ka na, gid. Sus, lamian lagi. Bus, okay ba? Lingin kayo. Lamian lagi tanahon. Kanang iguat kayo ba? Makapanaghoy lagi ka? Ungaw lang. Libag na ako. Gig. Uy. Ano mo ka? Pak mo naman. Buraglain naman na yung pasabot eh. Ha? Kaya naman. Ngano man, gidali, pangano pa kanya. Seryoso kay Kodri sa storya ang bahin sa itong gikaon. Lagi, kan kini barbecue. Sigog ingon ba nga, lami. Tubag sa kag lami kayo. Hasta lubot sa manok nga ako gipasabot nga lami. Lain sa lubot yung pasabot. Aw! Hasta nga gawag. O, sa mo ko na ikaw? Abi ko bag ang lo. Anggaw din mo eh. Anggaw dyan. Si Gigi na yung mag-sige imagine niya. Kabantay mo kunin mo niya. Ha? Lain kay kinanawar Gigi ay. Ha? Uy, ngako mo good. Ngalig na sayo kagaw. Siya may laig tinanawan ako. Dili ako. Gidak og barbecuehan sa akong igagaw nga nang gabi ug didto mi nanihapon. Ug didto nahisgutan ako ang babae nga si Chichi. Murag nasabot nako nga doon na sa ipasabot sa iyang mga liho. Priscilla, gilibre kog panihapon sa akong igagaw sa barbecuehan ug samtang nangaon mi, naisgutan na mo ang babae nga si Gigi. Nindot mo sa babayhana, gwapa ug nindot sa porma. Doon ako nabantayan nga lain ang iyang tinanawan kanako. Gra. Kaklaro ato, go. Sige na. Tapos na kaon na. Sige. Bitaw go ba? Bisaya dito siya? Oo, siya to eh. Single dito siya? Basin. Kay, mabuka kitag na sa kapuyo o kaipon siyang puyan. Okay. Ano man? Ha? Waman. Ay, kay interesado ka no? Dili, oy. Lagi, sao na las ilin, taon. Mo gani, naiiling. So, dili pwede. Yan, saman. Kumagal to kaon, wan bata. Okay, sige. Wan bata. Mga tuog ba? Kay, sa'yo para bago ugma sa opisina. Okay, sige. Rondo, Dalisay. Gitawag na mo. Yes, sir.
Pasok na po kayo sa loob. Thank you. My loves, gikan ako sa office na mo. Mao ba? Maayo hinuon. Unya, kumusta man? Mo to, schedule na ako og map for medical. Unya, human sa medical. Muli na ka diri sa Cebu. Oo, oy. O, guwa na ko ilain pang sikasuhon dere. Muli na ko diha. Imingaw na ko nimo. Abi na ko, ako rin gimingaw. Ali no, uli no. O, lagi. Asun nga, mahumaning tanan. Upauli ko diha. Okay? Ambi ka diha, ha? I will. Ikaw, Sal. Love you. Love you too. Bye na kay. Musakay na ko pabalik sa ilang agaw natnat. Okay, bye. Amping ha. Bye. I love you so much, Elaine. Love ko kaayo na ako ang akong uyab nga si Elaine. Dugay naming uyab. Mga batanon pa mi. O plano na ko siyang pakaslan o magtukod o kaugalingong pamilya. Ayo! Go! Ayo! Go natnat! Wami tao? Sirado masan. Asam di kayo agaw natnat? Ako na natawagan. Hi, Roland. Oy, G. Ganun na naman kaniyas gawas. Lagi, sirado mong god. Iminara ko na nuktok. Wami nangabli. Basig nila kaw sinatnat. Ari lang una sa bahay. Diri lang paabot ha. Dali. Kuan ka nang maikog to, oy. Sos, putla ragod ang ikog nimo. Ayaw pag ikog-ikog kay suod kayo may anang imong igagaw. Na, mainitan ka diyas gawas o gana ka mag-standby. Samtang magpaabot ka niya, may pag-ari ka din ako magpainit. Mamainit ta ba? Sige na, dali na. Dali ba? Dali. Isod. Lingkod. Unsa may gusto nimo? Unsay gusto nako? Kuan ba? Unsa may imo? Soft drinks? Coffee? Or tea? Or nasa tay beer diha? Basi ganahan ka. Pili lang. Ay, nari kay tindahan? Gamay ra good. Maayo na niyo, Kugihan na din ni mo sa? Anak man gid ang way partner. Maningkamot man gid ta. Solo raman ta. Single. Ang anong single man nga, kagwapa ni mo? Kiligon man sa taoy. Gwapa ko? Uy, gwapa man ka. Sexy. Single? Uy, sa katoo. Lagi. Single palagi ko. Single and willing to mingle. Ikaw? Single pa sad? Tinuod? Uy, hala, sorry. Nalimot naman lang hinuon ko, Basige, uhaw na kadiha. Kadiyot, ha? Uy. Beer? I'm sure dili ka mo balibad, anak, kay bugnaw kayo na. Lami kayo ng imnon. Mauna ilang ganahan sa akong beer diri, kay bugnaw gid kaayo. Bugnaw gid tinuod, ha? Pero, G, di lang ko kay mag-medical para ba ko? Sus, dili man na makatarog, uy. Iihi raman na nimo. Saan man ako? May ikog mo sa kong balibad. Uy, naunsa man ka, uy. Ay, wait. Magkuha kog ako sad, ha? Sabayan ti ka. Roland, abi ni mo? Guwapo kay ka. Iyay. Mauwam sa tanay. Lagi. Priscilla, sa laktod na dago ko ni Chichi, natintal ko, ug nakalimot na lang ko sa pagpanawag sa akong ig-agaw, nahitabog ming duha ni Chichi. Nalimot na lang kong tawag sa akong ig-agaw, natintal ug nadago ko ni Chichi. Sa laktod, doon na gud nahitabog ka namang duha. Tana sa kwarto. Dali na. Buangan mo, imong nilabtan. Nagigaw? Kay.
Na, sao ni mo na ron? Aw, siyam sa'yo nanguna ko. Tere ra mo gudunta ko sa gawas imong bahay. Nagpaabot ko nimo. Tawag ka naman nung tika gani. Nya, itawag mo niya. Ipasud sa iyong bahay. Nanghagkat pa siya sa bugnaw kay niyang beer. Mauna, humo ko sa gukay kag ilong eh. Sus, ang nagsalita. Ikaw ba'y hungitan? Di ba kamada? Nya, medyo naigo na siguro sa bugnaw kay beer. Pag-ampol lang gaw. Nga di na mo resulta sa imong gibuhat. Kanang imong gibuhat, di na mo resulta di mayo. Mumabdos niya na. Sao lang. Ha? Sao la, patay yung kaning ilin. Dako ang sipyat kagaw no. Kung magkinaunsa, ayaw ng taon. Dili lang unta. May labs, urag di pa ko makapauli diha. Kay napay anging asikasuhon dere. Nya nasa mi training himuon kay bag-o ang barko nga mong sakyan. Mao ba? Ginamhinam na unta akong makaulit na ka. Nisaad ba ya ka ha? Nya unsa ako mahinak ko nga di pa man mi papaulion. Kinahanglan gid ming mo-attend ani nga training. Kaming batch nga mupuli sa mga naog aning barkuha. Nya ma-extend ang akong paglarga. Di pa karong next month. Ninduta unta na, no? Dili pa di ka makalarga next month. Pero, mausad lagi. Anhara ka diha. Sabtalan sa may labs. Mauli na lagi ko diha. Busy pa lang gid ko diri. Okay? Roland, dali, sud. Nasundan og pipila kahigayon ang among pakikilawa si Gigi. Guilty man ko ba sa akong gibuhat tungod kay na ako'y uyab ni si Ellen. Pero ako gihapon kining gibuhat. Salakto dakasaha ko ni Ellen. Ug nisamot kay ko ang akong saha. Dahil nahibawan ako nga namabdos ko si Gigi. Oh, mabdus ka? O, Roland, unsaon man ni? Patay. O na gaw. O, sana. Nawagi ko sa'yo. Sao man, andar man ang imong... Ano nagsaba ka? Tabangin kog sulbad ani bi. Pinda sila eh. Pagbuhat ninyo, wag mo magpatabang na ko anak. Nya karon nga, na problema na. Magpatabang na ka na ko. Oh, no, ha. Gaw, ayaw sa guli komedya. Sao min ako eh. Gaw, kibaw mo buhat, ana. Ang elas nga kibaw sa kang sulbad. Ipatyan ko sa kong ginikanan ini, Roland. Tabangi ko, bi. Ayaw kong pasagdi ini. Problema habaya ini eh. Ay, naon sabihin taon ka, Rolando, oy. Nawagtangan ka naman sa imong maayong panghuna-huna. Ano ko itong gidana ni mo din, Mama, eh? Inay ka lang ko ng tingog ni mo. Makatungos, Gigi. Ayaw saan naman lang si Elaine, ha? Ako rin bahala ni Ellen, ma. Basta maunay ni ma, ha? Ani lang si Gigi. Ikaw lang si bahala niya. Mabdos na ba yan, sa akong anak, ma? Ayaw intawon pasag ni. Mularga na ko, ma. Magpadaram kong kwarta para ninyo. Okay? Ay, ambot lang yun ni mo, Rolando. Basta, ma. Mularga na ko next week. O gisalig ko ni Mus Gigi. Ma. Asa ba nang giingon ni mong importante kayo? Sensya na, waday ko makatawa kay busy kay ko diri sa barko. Ay, okay ra anak. Kasabot ra ko. Unyaon sa man, okay ra kakaroon mastorya. Okay naman, ma. Off naman ako. Asa ba nang importante ni mong isulti, ha? Wa ko, makauyon ani papay nga imong gitadere. Si Gigi? Ay, kisa pa man di ay. Angkan naman di ay ni. May anak ng daan kini si Gigi. Unsa? Di mo siya ka ng balita, ma. Basin fake news na, ha? Dili, oy, tinuod yun. Huwag akong gikumpirma niya mismo. Ay, di angkon man sad. Giyang ko ni Gigi. Sa ato ba tinuod gid eh? Oh, og wa ko makauyon nga iya kining gililong nimo. Luoy lang taon kaayo sa Elaine. Sige hilak nga, uwa na ka magpakita niya. O nya kini ding usa diri na ikitago nimo. Ay papaulian ni sa ila, oy. Ma. Samtang na ako sa barko, busy sa trabaho. Na ako'y message nga darawat gikan ni Mama. Ako siyang natawagan dihang nag-off duty ako. Nakalitan ko sa gibalita ni Mama nga ang kanadi ay si Gigi. Ugwa siya makauyon ni Eni.
Samtang naan ako sa parko, naigi-message si mama na ako, bahay ni Gigi. Ako sing gitawagan, human sa akong duty, ug nakalitan ko sa iyang kipalita kanako, bahay ni Gigi. Ma, Wa ko magkauyon anang babayhan na Rolando. nakalitan ko yung balita, mada. Pero kung maum ganin na, ma, wala tayo mahimo na, ma. Siway mahimo, papaulion ko ni sila. Ma, sige na lang na. Nahitabo naman na. Paanak ka lang sa anak siya diha. Ako sa nang obligasyon kay ako may nakapamabdos niya. Pabuta lang nga mga anak siya, ma. O kung gusto na siyang mauli sa ila, naara niya o kung sa'y desisyon niya. Dadon ba niyang bata o ibili ni mo? Anak na lang, ma, ha? Dalisay, unsay problema? Oh, listen. Kaum din na. Para bugat ka problema ada. Wag gani ka makabantay nga miduol ko nimo. Medyo, pre. Sama na, ha? Relationship problem. Uy, ano problema ha? Kung di mo magkasinabtanay, buwag. Gusto na kayo eh. Siman ka. Isa na para nato nga magdatag problema din eh. Kung sobraan ka niya, ikatamang mudaan ang imong problema. Tingalig, musangkot ta sa pag-suicide. Oh? Diba? Diba ako ka na? Daghan ang mga panghitabong iyong anak. Kung ako pa ikaw, di pa mo kasal. Di pa na ni mo asawa. Kung problema lay sa butan anak, kung sulbat na, buwag rin yun. Isa, dadagan ng problema, ma-depress ka pa. Eh, stilan mo. Yan, hunaan pa mo, ambakas dagat. Oh. Di sa tao na moabot sa inga na, pre. Mau na diha. Muna nga, ay napadugaya. Samtang nagsultihan ay mi sa akong kauban sa gawas sa barko, sa kalit lang, dunay kusog kayong bawd nga mihapak sa barko. Tungod sa kakalit, nalagput ming duha sa akong kauban. Sakit na sa buhay. Kilit, sakit ako eh. Naidugoy mo mo. Unya. Kumusta naman ang samad si mong o? Di naman kayong ngul-ngul, pre. Pero sakit pa gamay. Ikaw, kumusta yung kilit? Di pa'y bunog gamay. Sakit-sakit pa. Buwang nga sa lahat eh. Kumpiyansa rin mo kita. Kay, di mo kayo kusog ang bawd ba ito? Ang sa mga nikal dito naman hapak ang kusog yung bawd. Nalagpot nun ta. Ay, ato gitong sayop. Wala lagi. Mga anak si Gigi, ma? Oh, naana siya sa labor room. Excited ako mga makakita sa kong anak. Pero paibaon lang ti kang daan ha. Nga iyaning dadon iniguli niya sila. So dili nimo ikauban ang bata kung mauli ka na. Aw, mau ba ma? Wako'y mahimuan na ma. At least, wako magpasagad. Isuporta ko sa bata. O bisan og nani ang bata ma, suportahan lang gyapon ako. Ayaw lang put lang communication ninyo ma. Ay ako man siyang gihangyo nga ibilin lang ang bata. Kay mingaon ko sa akong apo. O gikausad, makahangop ka iniguli nimo. Ay pero di magyod, di gyud siya. Ugot gyud ang iyang desisyon ma. Sige na lang. Base ni uli na ko, kita nalay mo bisita sa bata. Nala, sige puhon anak. Ikaw pag-amping diha ha. Mo-message raon niya ako og mahimutang na si Gigi og ang bata sa room. Aron makatawag ka og magkastorya mo. Sige ma, ambing mo dia. Ikaw sad, amping. Sige ra bagbagyo ron. Oh, mag-ambing ko ma. Bye. Saison. Dali, sagod. Kung saan nakatinuod lang gingon nga ibaligya na ng barko nga atong gisakyan. Ilang ingon, dalisay. Mau ba? Oo niya, kita. Oh, una. Mauli ito sa ato. Yehita na sa taglayang barko nga kasakyan.
Pero humanon sa tingali una nila ang atong kontrata, no? Kahit sa kayog, di pa matiwas ang atong kontrata. Aw, inanin lang. Maniin lang sa ta, Dalisay. Sao na lang eh. Isura na ba mangitag barkon sa nga kasakyan eh. Patay tayo eh. Naugduming tanan, human may masayod, nga ibaligya na di ang barko nga among gisakyan. Sa laktod, mangita na sabnig barko nga among masakyan, sugod asad sa uno ang pagpangaplay. Mo gyud. Bay, Dalisay! May Oh. season! Ano mo? Ha? Meeting na, bay! Sura di ba eh? Tanabay, dito nila. Oh, sige. Dali. Tara. Adto na mi, tita. Dili lagid mausab ang imong desisyon. Dadon gid nimo ang bata. O, tita. Wala naman sa ko'y paabuton pa. Kipaminaw na ako. Dili naman ko balik ko ni Roland. Na sige, wala ko'y mahimong ana. Ikaw nalay bahala og pasabot ni Roland, tita. O kung gusto siyang mutanaw sa bata, gusto siyang manawag, pwede ra. Patawagan lang siya nako. Hayog ka balaka. Kay magpadalaan na ra siya para sa suporta niya sa bata. Makadismaya. Kay nagtuo kong seryosohon ko niya. Pero dili man di ay. Wala man di say plano na ako. Maumubiya na lang ko, tita. Mao ba, ma? Nimbiya na di siya? Oh, pero miingon man hinuon to, pwede rogid ka manawag niya. Mag-video call ka kung gusto kang mutanaw sa bata. Oh, okay, ma. Doon na ako'y di maayong balita sa dema. Unsa man na. Ibaligyan na ang barko nga among gisakyan ron. Uy, niya ka mo? Igusod mahuman ang kontrata na mo, ma. Niya o anak kay trabaho. Pwede rin ko may mga apply og lain nga shipping company. Pero, maulan lagi. So, guna sa uno ang papang-apply. Mauna ron. Sugod pa gyud sa uno. Pero, ma, na ako'y plano. Di ko mauli diha. Adto ko largo sa Pennsylvania. Uy, Pennsylvania. Magpunsa ka man dito. Nakitrabaho dito. Wa, ma. O niya nga nung mo at tumang ka. Dam ko'y amigo dito magod. Iya kong tabangan. Adto ko diretso sa Pennsylvania, ma. Gibaligya sa tagi ang barko nga akong gisakyan. Sa laktod kaming tanan, human sa kontrata, wa na may kasakyan sa sunod. Magsugod na sabmi sa uno pagpang-apply na sad og laing shipping company aron makasakay. Ako nakadesisyon ko nga puslan man na amis sa Amerika nagbase, mudiretso na lang ko sa Pennsylvania. Adto sa akong amigo. Magtiinti ko dito. Ug dito nag-sideline og trabaho sa tabang sa akong amigo. Hey, my friend. Kumusta? Good to see you. Yeah, good to see you, too. Niya, wala tayo trabaho. Oh, ay kabalaga na, bro. Ay kabalaga. Ako'y bahala ni mo. Pero, mind you, tinti ka rin, ha? Bahala na. Basta imong ka kong tabangan. For sure. Walang iwanan, bro. Salamat sa pagsagup, bro, ha? No problem. Pero, tayo pa. Nga no bang nagkahuna-huna ka man ini, ha? Pwede naman takang mo-apply o laing shipping ka pa rin. Di ba? Oo. Pero, murag, isod. Dugay kayo. Daghan kayo ng naka-line up sa mga shipping company nga wa pa makasakay gud. Musuway lang sa ko dere, bro. Okay naman ka nimo nga, ari lang ka ko nimo. Oy. Pero, muna to akong gi-explain di mo.
nalangyo'y pagkariski ang sitwasyon. Doon na lang sige tay buhaton nga safety measures. Kumbaga, para sa imong sitwasyon nga TNT. Okay bro, kasabot ko. So, mga to. Ako'y bahala mangita og clients nimo. Magpatrabaho nimo din eh. Bisan unsa nga trabaho, okay na magkani mo. Patik bro, bisa nun sa. Trabaho ko. Okay, good. Oh, uy. Mga unsa tao eh. I'm sorry kayo. Og sure gyud ko nga gigutom ka sa biyahe nimo. Na? Ma, wa mo ko'y mahimo din sa ato sa probinsya, ma, uy. Mubalik na lang ko sa Manila, ma. Unya, Je, ang bata. Ako lang ibili ni mo. Uy, doon na ni nga akong bantayanan. Niapay ka magwangan ni mong anak ay. Wa na rabag yun na magtagad ang amahan, ana. Wa gyo'y suporta. May nalanggani ni Jilan kay nagsuporta gyud si Roland niya. Mao ganing kinahanglan gyud kong motrabaho, ma. Kay unsaon naman lang ng usa. Wa ra ba gini suporta ang amahan, ana? Mobalik kog Manila, ma. Manarbaho ko dito. Magpadalang unya kog kwarta nimo, ma, ha? Ikaw lang unay bahala sa mga bata, ha? Hey, Roland. How long is that? Almost done, Farla. Oh, I know you are tired already. You can rest first or drink this juice. Oh, you made juice for me? Drink it first. Come on. Sit here. No, it's okay. I'm fine here. Here's a towel. Wipe your sweat. Gatiman ko yung bihana. Matured na siya, pero makita ko mo nga itsuraan siya sa batanan pa. Roland? Yes, Farla? Are you single? Sekretura ang akong pagpanarbaho sa Pennsylvania. Sideline lang. Kay kamaumansad ko plumbing. Na ako'y client nga matured na. Siya si Farla. Magawang kaayo siya na ako. Pero murag nagpasabot nga nakagusto ka na ako. Nagtiinti ko sa Pennsylvania sa tapang sa akong suod nga ami ko. Nag-sideline kong trabaho apan sa tago lang nga paagi. Unya doon ako'y usa ka client nga matured na ug nasabot na ko nga nakagusto siya kanako. Iyay ka. Lain yan, Ida. Nangutan na naman ng Amerikanaha ug singkol pa ba ko? Hey, Roland. Yes. I said, are you single? Yes, Farla. But, actually, I have a daughter in the Philippines. You are single, but you have a daughter. What I mean is, I have a daughter, but I don't have a wife. Oh. So you're not married? Yeah. So I still have a chance. What? You know what? I like you, Roland. Bro, grab the opportunity. Unsa bro? Oo, seryoso ko. I-grab ang opportunity. Kuya ba na? Madaba man ka. Buwang kinako si edad bro. Pero, buutan ba si Farla? Kana, mo na'y pinaka-importante. Ang butasan. Buutan ka. Tagsan lang kay kakakita o yung anak din eh. Gawas sa nasod. Sagdin lang og. Magwang ni mo gidad good. Age doesn't matter. Diba? Ang importante, maminyo ka din eh. Ma-citizen na ka din eh. Di na ka mag-TNT. Bitaw bro no? Hello, Ma. Kumusta? Ay di Adong, nagpaabot sa imong tawag. Dog, nanawag na ako ang inahan ni Gigi.
Wa na kuno mo communicate si Gigi niya, dugay na. Oy, mau ba? O niya nga akong anak. Himaulagi na ang tuyo sa inahan ni Gigi. Iyang ibalik diri nako ang bata. Kay naglisod na siya katiman sa duha ka bata. Aw, maayo nun, ma. Sige, kuha ang bata, ma. Priscilla, giuli sa inahan ni Gigi, diri namo ang akong anak. Si Mama Nasad ang nag-atima ni ini. Nalipay ko kay nabalik na ni Mama ang akong anak. O ako, nakarelasyon gud mi ni Farla. Hangtod nga nagminyo mi. Kaluoy sa Ginoo, maayo ang among kahimtang sa Pennsylvania. American citizen ako. Ug milabay ang pila ka tuig. Gipaapas nako sa Amerika ang akong anak. Unsa? Imong panhaon ng imong anak nga maurang usa diha sa Pennsylvania. Ayabag ka, Rolando. 5 anyos pa man in taon ng imong anak, uy. Pwede ra lagi na, ma. Usay pwede. Mausap pala ko yan ng bata. Gano'n madaganihion ni mo diris Pilipinas. Ikaw mismo ang mukuha. Ma, gi-explain na beti ka kung nganong di ko makaanha. Daghan kay ko giasikaso dere. Aon niya na lang panha ang bata ko dili nagka-busy. Mama sa doy. Humana man gud ma. Giasikaso na mo ni Farla ang pag-anhi ni Jilan. Na ng mga papers. Naki-coordinate na mi sa tanang agency bahin na. Hasta na sa airlines nga iyang sakyan. Ang mga flight attendant na ang bahala na niya. Na-in-charge niya, ma. Safety na siya muabot diri. Sugato na siya na mo. Ay, naabagoy ingon ana, Rolando. Pwede bagod na. Oo, ma, oy. Naa. Daghan ang nahitabo nga ingon ana. Pero, dako yun lagi gasto. Pero mahimo gid lagi na, ma. Wa mo kay salig na mo, ma, oy. Labi na ni Farla nga taga diri. So, hitog na siya. Ay, nahala. Mauman ka ha. Kano sa amin iyang fly pa ingon diha. Next week, ma. Oh, next week na. Farla, there she is. Oh, she's so adorable. Baby Jilan! Baby! Oh, so cute. Hi, apo ko. Kumusta man ka diha? Okay lang, Lola. Happy kayo ko kay naa si Papa Tiri o naa sa si Mami Farla. Shh, apo. Pinangga ka ni Mami Farna mo. O, Lola, pinangka man. Tinuod. O, laki, Lola. Sige man kaning iksoroy, Tiri. Aw, maayo kay pinangga ra ka. Sultihi kong dili ha kay ako ng awayon. Ba't man ng mga away, Lola? Ay, sorry, apo. Ay, bad man di ay tuod na, no? Lala, sige. Amping ka diha, apo, ha? I love you. I miss you. I miss you to, Lola. I love you too. Lala, sige. Hatag na ni Papa ni mo kay makigstorya ako. Okay, Lola. Papa! Oh, I really like your daughter and I want to marry her. Agoy. Maminyo naman gud niya akong anak. Ugot sa draba kayo ang desisyon ni Jilan nga makigminyo sa siya ning Koreanuha. Yes? I said I want to marry your daughter. Okay. But promise me to take care of my daughter. Oh, by the way, do you really love her? Yes, I really love your daughter. Maminyo na nga ako, gapo. Nganong mihilak magkama? Mabuwag na siya nato kay maminyo naman siya. Ato naman siya ng Koreano nga babana na niya. Mingaon ako sa akong apo. Tigalig unsaon na siya sa Koreano, ha? Ma, si Jin yung sa ka-doktor. Gentleman bata, buutan. Sigurado kong panggaon niya ug mahalon ang imong apo. Manang ayaw na siya kabalaki. Safe ra siya diri, okay? Og do de ay, na-process na namo ang imong papers alang sa imong pag-ari aron makatambong ka sa kasal sa imong apo. Og mustay na sa kadiri, ma, ha? Aray na kapuyo uban na mo. Ha?
ako uban ninyo. O ma, mag-uba na ta diri sa Amerika. Priscilla, naminyo ko sa kadoktor nga Koreano si Jalan o nakaanak siya og tulo. O ang akong mama akong gikuha sa Pilipinas aron mag-uba naming tanan. Malipayon ug maayo na ang among kahimtang sa Pennsylvania. Salamat sa Ginoo, sa grasya nga iyang gihatag, ug salamat usab sa akong amigo ug ingon man ni Farla nga gihimo niyang instrumento nga mahimong posible ang tanan. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Rolando.